Nakasuway na ba mo? Nga kana bang ni-attend mo, ni palit mong ticket para raffle draw? Unya, sa wala pa gani ang raffle draw, nagsige na mo guna-huna ug unsay inyong buhaton ug makadaog mo. Unsaon nagplano na mo unsaon ninyo pagkarga sa refrigerator, unsaon ninyo pagkarga sa maugayon nga washing machine, unsaon ninyo pagsakay sa maong tricycle sa daghan kaayo nga inyong madaog. Di ba? You anticipate already what you're gonna do kung makadaog ka. Gani ang uban, ila ng gihuna-huna nga sila na ang makadaog. That is Gaudete Sunday. That wala pa moabot, wala pa raffle draw, malipayo na tanga nagplano nga mualsa, mudawat sa maogayod nga kalipay nga muabot sa atong kinabuhi. Amen? Atong pakpakan ng Ginoo niya na. Sa mga wala mamakpak, malipayon ba mo? Sa mga namakpak, tinuod ba ka ng pakpakang pakpak sa kalipay? Kay daghan karon ko pangutan-on nimo, na sinati ba nimo ang Pasko, ang diwa sa Pasko, the spirit of Christmas karon? Daghan ang moingon sa Facebook nga, Father, mas nasinati namo ug nabati namo ug na-feel namo ang mga bayronon kaysa Pasko. Gani daghan karon ang mga ninong ug ninang nga diin dunay mga hugot na sa social medias. Nagingon dito, dear mga kinugos, karong Paskuha, ayaw ko ninyo pangitaa, kay ako busy sa pagpangita sa akong kaugalingon. Huna-huna siyang asa siyang ihatag. Ang uban maingon nga, Father, wala mi maka-feel og Pasko. Wa ka kuyapi. Kung puspusan ka, ti ka Christmas tree. Kung badbunuon ka nako og mga Christmas decors. Sa pila ka tuig nga milabay nga Pasko, do you feel the same way? Bagsigi lag-ingog, crisis, Father, magtago-tago sa mga kinugos, maglikay-likay sa mga Christmas parties. It's because we do not understand what we are waiting, and even sometimes we do not understand what we are celebrating. Mabito na nga sa karong panahon nga Pasko, daghan kay moingon nga diin, sorry for the word, moingon nga, yati raning wa tay kwarta ning Pasko, makauna-una man puntag panaygon, Joy! Sikat kayo ng Caroling Divas karon. Nyang uban magplano nga, kung ako ra usa ang manaygon, gamay ra ginatagan. Mo man nga, kinanglan daghan mo. So maguna-huna siya kinsa iyang ikauban. Pero sa iyang plano, mamili siya kauban, kanang dakog utang kay aron nga prosigido kay mukanta. Maigsoon ko ni Kristo. Why we need to be happy and to be joyful in this Sunday? It's because it is already certain. Sigurado na nga ang atong gipaabot, siya ang tuburan sa kalipay. Nganong maghandom pa mang kagsakyanan, nagitagaan ka na magtiil sa Dios nga mulakaw. Nga maghandong pa mang kag laptop, computer o gadgets, nga doon na naman kay utok nga komplikado pa kaayo kaysa mga gadgets. Nganong mangita pa mang kag mutanaw pa mang ka sa kinabuhi sa uban, nga buhong na magkakaayo sa grasya sa Dios. There's always a reason for us to be happy. That's why I keep on smiling every now and then. Because I'm not busy looking on other people's lives, but I'm enjoying what the Lord has given to me. Gitagaan ko niya baga-baga nga buhok, bisan mga nay mga uban, mo man nga akong gipamadahan.
Gitagaan ko niyag naong nga makapahiyom pa ug makangisi. He smile. Gitagaan ta niya kinabuhi. Malipayon ta. Napahumpahimus lang ta kini. Maigsuon, this is the right time for us to recognize that everything comes from the Lord and how to relate that Gaudete Sunday, this Gaudete Sunday, this joyful Sunday, to the readings of today. That the issue of the gospel is this: when we are truly happy, we are not proclaiming ourselves happy. That comes from our strength. Si Juan nga magbubunyag, sige siya pangutana sa mga tao, kinsa ka man di ay. And every time nga mutubag si Juan, he is not making himself the center and the star that will shine. But he keeps on telling the people that there is this someone greater than he nga muabot, nga that even he himself dili siya angayan nga mubadbad sa higot sa sandalyas nining tawhana. Kay nganuman tungod kay nasuya sila kay kining si Juan, nakaplagan nila nga namunyag. Nyan ingon sila, nganong namunyag ka man? Namunyag ako. Namunyag ako. Kung namunyag ako pinaagig tubig, apan siya nga muabot, labaw pa kanako. He is actually doing the baptism, cleansing, repentance, as we prepare for the coming of the Lord and to enjoy and to inherit the kingdom of God. Maigsuon, mo ni ang tahas ug ang tuyo nga diin diha sa ikadong pagbasa ni San Pablo ngadto sa mga taga-Tesalonica nga angay kita nga magmalipayon. It's because tungod ang Dios abunda ug gihatagan taniya sa maayong panag-ingnan. That God designed our hearts to be happy. And we need to decide that we need to be happy. Kita uman bitter kaayo sa kinabuhi. Mingon dayon nga karong Pasko, wala ko'y ihikay, uban tihik kaayo. You know, nilabay ang pila ka Pasko nga naata sa pandemya. Milabay ang mga Pasko nga gikan ta sa mga katalagman. So Odette, today and this season, makahunat ta, nakapasalamat manggani ta ni adtong mga Paskuha, unsa na lang karon nga gitagaan ta og piskay kaayo nga pagsaulog sa Pasko. And that's why our Christmas tree is always, glittering and shimmering sa maugayod nga nagilak-gilak nga gold o puti. A Christmas tree of joy, of thanksgiving. Nan unsa man kini kanato, nga tinuod nga nagmalipayon, tinuod nga nagsadya, siya katong nagsangyaw sa Dios ug nagpaila sa tuburan sa tanan nga kaayo nga iyang nabatunan. Amen. Pakpakan na tong Ginoo maigsuon. Mupakpak mangganitag mga politiko ug mga artista. Pero para nako, hinay pa tong pakpaka. Ipakita nato ang tinuod nga pakpak nga mapasalamaton ug malipayon. Then congratulations. Because kung unsa ka kusog ang inyong pakpak, I know, inanak pod ka kusog ang inyong kasing-kasing nga nagmapasalamaton. Because those who are grateful, there are truly indeed happy and joyful diha sa Dios. Amen?
Sumuna nga maigsoon ko ni Kristo. Hopefully in this Christmas nga moabot. And this is the right time for us to let this joy be translated into our daily lives. Aton tani nga mahubad nga sa paagi, human nato ipanamkon ang Dios sa atong kinabuhi, mapahimugso nato siya diha sa atong pagsaulog, diha sa atong mga kaigsuunan nga labing nanginahanglan. And this is what it means to be joyful. It pushes us to do wonderful things in life. Amen? Hinaot punta, sa pagpadayon nato ning Santos nga Misa, atong ihalad ang atong kasing-kasing sa Dios, nga malipayon ug mapasalamaton, and we, atong i-claim ng daan. Wala pa ang raffle draw, pero naguna-una na tangdaan how it is to be joyful when we meet the Lord in our lives. Amen? Usa ka tinuod, mapasalamaton, malipayon, nga pakpak para sa Dios, maigsoon ko na ni Kristo. Dalay ko ni mayaon siya.